Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pagpadayag, ang paghalad sa Batang Hesus ngat didto sa templo, the presentation. Atong ning gihandom pinaagi sa kasaulugan sa pagbindisyon sa mga kandila, tawgon sa niog Candelaria, Domingos Candelaria. Nanamoy mga kandila, ato niya ng blessingan unya. Walang nako gi blessingan sa pagsugod aron matingob na nato unya na lang sa inig sulod sa misa. Atong iampo nga kining kasaulugan sa kahayag diin si Kristo ang kahayag sa kalibutan gipaila na ngadto sa mga katawhan, labi na sa mga propeta dito sa templo. Magpahinomdom ni nato nga kitang tanan mahimo sang kahayag ngadto sa atong isig katawo. Ang atong mga benefactors and donors nga mo'y nahimong kahayag, kalipay o suporta nato dinhi, atong iampo nga hatagan unta sa daghan pang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Padayon silang mudanag sa ilang kaayog kamanggihatagon ngadto sa uban. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, nangaliyo po kami sa imong kahalangdon, maingon nga karong adlawa gihalad didto sa templo ang imong bugtong anak, dinala ang among kinaiyang tawhanon, himoa nga ikahalad usab unta kami nganha kanimo, human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy muanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dad-on sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga ganghaan, ang inyong marko, pataas kamo mga karaang pultahan, aron musulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon o gamhanan, ang Ginoo gamhanan sa gubat. Alsaha o mga ganghaan,
aron musulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak makaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nagantos man siya ug gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo, ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo, usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may taho nga may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod.
Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo na manggituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kaysa kaugalingong kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa kakahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagkakita nato sa kaluwasan sa Ginoo, magkahulugan gid na siya dakong kalipay. Mao na si Simeon, porti na niyang lipaya pagkakita niya sa kaluwasan nga gisaad sa Ginoo, nga mao ang bata nga si Jesus, si Santo Niño. Ato ning gipistahan dinhi kagahapon. Milingi ay mong tupad ing na nakita na nimo ang kaluwasan. Numutan ako. Kanang wa mulingi, murag di gina maluwas. Kinsa may makakita sa kaluwasan, kadtong tao nga gikuyugan sa Espiritu Santo. Si Simeon, gikuyugan siya sa Espiritu Santo o gipasaligan na dili ka mamatay, makita nimo ang kaluwasan. Nya kinsa maning tawhana ang kuyugan sa Espiritu Santo? Sa unang pagbasa, gisgutan dinhi nga inigabot na niining manluluwas, mura ni siya kalayo nga moputli sa bulawan o plata. So kinsa maning kuyugan sa Espiritu Santo, kanang musugot nga limpyuhan sa Espiritu Santo. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na magpalimpyo ka, magpa-cleaning ka. Ang nakaapa nato kusog kita magpa-cleaning, pero sa kanasang mga sa ng mga tig-cleaning, nasa parlor ba? Sana manicurista, pedicurista, tig-make-up, o guban pa. Maura na atong kitanaw nga muhatag na to cleaning. Ang Espiritu Santo sa di ay cleansing sa dining iya. Nya unsa may limpyuhan sa Espiritu Santo? Unsa ba? Kanang sala. Mao na dili madag limpyo bisan paggamit pa kag safeguard o unsa pa ng mga cleansing, bisan pagani ka ng sana detox nga paagi cleansing man kuno na di na kalimpyo og sala. Usa ra gyud makalimpyo og sala ang Espiritu Santo. Ikatulong lingi sa imong tupad, ang di mo lingi hugaw. Okay, lingi ing na pila ka buok limpyuhanan ni Morod. Ina pila ka buok limpyuhanan sa Espiritu Santo. Daghan. Sugdi dayon na. Mopay daghan, dugay-dugayon pa gyud. Musamot nagkadaghan. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan dinhi nga si Jesus niambit sa atong unod og dugo kay anak man siya sa Ginoo, aron himuon ta niyang mga anak sa Dios. Nindot day kayo ang Ginoo basta maoy muluwas nato mga igsoon kay himuon ta niyang anak. Kanabitang atong mga tawo nga naas gobyerno nga tig-rescue aning mga tawo nga luwasonon ba? Pareha ng mga bumbiro, sa pamailain ka ng mga military,
Mo-rescue man na sila sa kanang mga naigo og mga trahedya, naigo og sunog, na landslide, naigo sa mga bagyo, mga flash floods, ila man ang i-rescue. Pero inihuman nila rescue dili na nila himuong anak. No, ila na nang i-turnover. Wala, pasagda na. Arang-arang pang iro, kay usahay i-rescue, himuon pang anak-anak, hagkan-hagkan pa. Ang iro ba? Pero kaning mga tao, mo'y i-rescue, iguman. Buhi ibutang sa na ni mo, DSWD, ana-ana mga orphanage, o guban pa, di masana nila himuong anak. Ilam nang himuon dito nga, ilang ati manunon. Pero ang Ginoo, lahi kayo. Inig-rescue niya nato, himuon dahin taniyang anak. Kinsa ninyo dinhi ang gustong mahimong anak sa Ginoo? Tasa ka mo. Ang di mo isa, iyas yawa. Amayo. Ubay-ubay ang ni isa, pero naiuban, gaana lang, kyugpos lang. Bahala na mo diha. Nyaon sa may tabo, kung mahimo na tang anak sa Ginoo, kinahanglan magpuyo sa sa kinabuhi na gustos Ginoong puyan. Kay mo adto naman ta siyang iyang panimalay, mo buhat sa taon sa mga angayng buhaton sa iyang panimalay. O kung sa may number 1 na requirement para makapuyo tas balay sa Ginoo, kana yung gugma, paghigugmaay. Nilingay mong tupad, na I will always love you. Ika na. Sige na. Inigsulti ni mo anang imong tupad, di gina mahitabo nga di na mo smile. Gawas lang yung pertig yung yawaa niya. Kayang yawa ramay dili mo bati o gugma. So kamo mga asawa, o gusto mo nga magpuyo mo sa harian o balay sa Ginoo diha sa inyong panimalay, sige higingon inyong bana, I will always love you. Nya mo baos ang bana, purting lipaya. Pero managkusmod inyong mga naong, nya singhag kay tingog, sayo plus buntag, ang greeting singhag na. Sud kay na. Kamo sa mga ginikanan, gusto sad mo nga ang inyong mga anak mahimong anak sa Ginoo, sige higingong I will always love you. Nya mahingon na inyong anak, ay nakugpukawa maha, kay matuog kog maayo. Siya, sure. I love you. Hasta lipaya lagi. Pero magyaw-yaw ka, bangon, panuwaya ka, abi kay nitanaw kag sinulog gabi, di na ka mo bangon. Ngani ay daghan kayong buhatonon, abi kay nakadaog mamo sa inyo ditong sayaw gabi, kamo may na-champion taga Santa Cruz, magligid na lang yun mo diha tibok adlaw. Niya, natay makaon isa na mami premyo, hay man isa 2 oras kapitan. So, wala. Dire, trabaho dire, nilhig dito. Ana gani kag sinultihan, kita ginagiyawa ng imong anak. Ang nidaog day gabi sa atong sinulog diha. Uy, nakatanaw mo? Kisay nakatanaw be, tasa kamot. Pwede na mo mga matay. Nindot kayo Nindot yun kayo. Tungod to sa pag-antos, pagsakripisyo sa mga contingents. Gikas barangay kapitan, mga barangay councilors, hangtod yun sa ilang mga in charge. Nindot kayo. Nga salamat sad sa mga namalit og slots nato, kay mo to'y nakapalambo, nakapatuman sa ato dinhing gibuhat na sinulog, no? Atong pakpakan ang tanang na malit og slot. Diri gani sila si Mayor Aljo, kuyog sad sa mga pipila ka mga konsihal sa atong munisipyo o sa mga diri sad to si Senato Board Mike Villamor. Nalingaw kay sila, no? Bisag na sila yung mga appointments, wag sila mamiya. Dayon, alabi na gid si Mayor, no? Diri gid siya kay nalingaw kay siya. Produkto to sa atong paghigugmaay. Produkto to sa atong pagsuway og sunod ni Santo Niño. Ang na-champion ang Santa Cruz na contingent, ang first runner-up ang ato dinhing San Vicente.
Last year, naging tuig, ang na-champion, ang San Vicente, ang first runner-up, ang Santa Cruz. Ambot ka ikatulong tuig, huwag napatay sinulog, wala tingali. Ingat na sila, Pader, na ito mga blitzers na to diya. Isa ka ni Pader, magamit ragin ni sa sunod. Napuna-una, napabagoy sunod. Depende sa Ginoo, tagaan ta niya ang sunod. Niya, ang sa Festival Queen, ang nangharos, ang lataban. Niya sa kaning sayaw, ang nangharos, ang Santa Cruz sa mga minor awards. Maunay pagpaila nga doon nagay mayong bunga. Nagkatawa ko kay pag-declare na winner, giduol na ko ang mga champion nga mga contingents, pulos-pulos man naghilak. Nako di ko dinhi, adto ko sa first runner-up. Ningadto ko sa first runner-up, gahilak balang gyapon. Nako di ay napildi, gahilak. Di asay nakadaog, naghilak. Hay man ka ato'y hilak na makalipay. Depende, no? Pero sa Ginoo, lahi siya. Ingon siya, aron malimpyo ang inyong kasing-kasing, hilaki ang inyong sala. Hilaki ang inyong sala. Panghilak mo tungod sa inyong sala. Ano? Muna, naagani kay sa hilak. Ikaw nam sa hilak sa kalipay, Pader. Kana bang nihilak kas kalipay tungod kay nakabiya na kas imong sala. Sama nang nakay kabit. Nya imog yung biyaan. Makahila ka eh. Nga naman, lami man ang kabit kay sa imong asawa urbana. Pero muhila ka, salamat Ginoo nakabiya nagyud ko sa akong sala. Nya mo atubang na ko aning way lami. Magsige na kaghilak. Sige na kaghilak. Nya katos ang imong giatubang nga way lami, imong asawa, imong bakhang bana, depende lang sa sitwasyon. Muhilak po to. Ikaw naghilak ka tungod sa kalami sa imong kabit nga imong gibiyaan, siya sad makahilak kay di siya katuo nga nibalik na kaniya. Kalipay tong iya. Pero ikaw nga nihilak tungod adtong imong pagbiya sa imong sala, nakalipay ka sa imong isig katao. Muna si Jesus niambit sa atong unod aron maghilak siya sa iyang pagantos o kamatayon sa cross aron tang tanan malipay. Muna simbolo anang kandila nga ato niyang blessingan. Ang kandila mahilis, di ba? Kanang aga sa kandila mura ba nagiyang mga luha. Adi mong to. Kaya ang iyang manglawas ang iyang gigamit aron muhayag nato, pero lipay kay ta kung nana ang kahayag. Nga naman, hay salamat. Maklaro na ginako ang akong padulngan. Pero ang imong gitamwag nahilis, nahurot, gikaon sa kayo. Sige, last na lang lingi ben. Imong tupad. Ing na andam kong muhilak aron malipay ka. Sige na, andam kong muhilak aron malipay ka. Ang atong mga slaughters mo'y nakapalipay na to, pero wapa mahurot ang atong Santo Niño's healing gifts. Pasabot, nangutana ko sa Ginoo, pa man ni mahurot, na pa may 8,301 ka slots, tag 100 pesos. Hotdo ni nato, dili. Hotdo nato. Padayon mong palit karon. Kana bang inigkuot nimo sa imong bulsa makagas na gid ang imong luha kay imo yung ipalit. Nganong niagas man imong luha kay imo unta tong i-Jollibee, pero di na lang ka mo Jollibee kay imo yung ipalit. Imo unta tong iplite sa motor or tricycle, pero di na ka musakay, maglakaw na lang ka bisag init kayo kay imo yung ipalit. Inigbuhat nimo ana, mukatawa hasta ang Ginoo dito sa langit. Ano? Mura naman og nag-uol na kayo. Ginayon, manindog na lang tayo. Sige.
atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Kristo ang midanag na kahayag alang sa atong kaluwasan. Malaumon kita nga mudangop kaniya nga mapaubsanon og moingon, Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga ang simbahan mopakita ngadto sa kalibutan sa matuod nga nawong ni Kristo sa ingon mamahimo siyang makaluwas nga ilhanan alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga sila nga anaa sa mga gamhanan, mga lagad sa katilingban, sa walay paghuna-huna sa kaugalingon, magmaisugong musulti, ug mubuhat sa ngalan sa kamatuuran, ug hustisya, ug musaksi sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga dinasig sa kamasinugtanon, sa bulahang Berhen Maria, ug ni Senyor San Jose, kanunay natong tumanon ang mga lagda sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga pinaagi sa ilang kaugalingong panig-ingnan, ang mga amahan ug mga inahan, magdasig sa ilang mga kabataan sa pagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalangpuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan, makadangat na ngadto sa Dios nung kalinaw ug sa kahangturan, magsadya uban kang Maria ug sa tanang mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Ginoo, kung wala pa ikaw, anaaon ta kami gihapon sa kangit-ngit.
Busa dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tukoslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga gihalad sa nagmalipayon nga simbahan, sama nga gibut-an mo nga ang imong bugtong anak ihalad nga kordero nga walay buling nganha kanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw diha nga gihalad didto sa templo ang imong anak nga uban kanimo walay sinugdan ug walay katapusan. Gipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel ug ang kahayag sa mga hintil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagdaig kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ligo-angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Pinaagi niining among pagkalawat o Ginoo hingpita dinhi kanamo ang imong grasya sama nga gituman mo ang gipaabot ni Simeon o ingon nga wala siya mamatay hangtod nga nakasapnay una siya kang Kristo. Itugot nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Sugod karong Domingo hangtod sunod Domingo mao ang Vocation Week
sa atong Archdiocese. Mo nang naatay bisitang seminarista karon, mo paambit siya nato bahin sa bukasyon. Sa tuang Kura Paroko, Reverend Father Shano Ubud, kanatong tanan, sa makita o dili makita, mayong buntag. Una sa tanan, congratulations sa inyong successful nga event sa Sinulog. Atong palakpakan naman tagusa. Ako di ay si Seminarian Stalon J. Miran, gikan pa sa Diocese of Tagum, Davao, from Mindanao. Usan ako ka theologian, first year theologian sa San Carlos Mayor diha sa tuwang Diocesan Seminary. Ana ako diri sa inyong parokya o na ako diri sa inyong atubangan karon alang sa duha nga tumong. Una, ang pangampanya o pangagda sa kinsa katong interesado nga musulod sa seminaryo. Ang seminaryo ana ay tulo ka klase or tulo ka ang. Una, ang minor seminary, mao kini ang high school department. Ikaduha, mao ang college seminary. Ikatulo, ang theology seminary, mao ni kini ang ulahing ang para ang tao mamahimong pari sa umaabot. Ako, usan ako ka theologian seminarian, mao ni kini ang ulahing ang hopefully mamahimong pari. No, kinsa katong interesado nga mo-testing, mosulod sa seminaryo, doon lang mo sa opisina o napamangko diri the whole week, kung may mga pangutana, doon lang mo kanako. O pasindanan lang tamudaan nga ang seminaryo, ang pagkinabuhing pagkapare, lisod. Sama sa giingon ni Padre nga na atong makita sa kilid, kung higugmaon nimo ang pagkapare, naay pag-antos, kasakit o sakripisyo. Pero human niining tanan, ninduta lagi sa kalipay nga ihatag sa Ginoo. Ang kinabuhi pagkaseminarista, ups and downs, either you will break or bound sa mga problema. Pero ang redeeming factor, lami kayo sa paminaw nga malipay ka ba na imong ihatag imong kagalingon ngadto sa simbahan, ngadto sa Ginoo para kaninyo. Ikaduhang tumong nga ako diri mo ang pinaka-importante, ang pagpangayog suporta both in prayers and financial aspect. Una sa pagampo. Ako sa akong mga kaubang seminarista sa mga kaparian nanginahanglan sa inyo ang mga pagampo kay kami tao ra gyapon uyang ug makasala. Kami pod mampo kaninyo, yampo pod taon mi. Ikaduha, mao ang pagpangayog hinabang in financial aspect. Kay ang seminaryo mao kini ang kasing-kasing sa atoang diocese or sa atoang archdiocese. The seminary is the heart of our archdiocese. It means kung patay ang kasing-kasing, patay ang lawas. Kung wala ang seminaryo, wala ang simbahan. Kay mora maning eskwelahan nga ang bata o ang tao mamahimong pare. Kung walay seminaryo, way mo misa, walay mo bunyag, may mo kasal. So kana nanginahanglan mi sa inyo ang suporta financial, any amount of financial nga para kami makapadayon og lawig og pagpamalandong sa amoang napili nga bukasyon mao ang pagkapare na ampo in taon ninyo. And then sa kinalasan atong hinumduman ang 3 A's sa kinabuhi sa banaag gibutang diya sa kilid. Mao ang unsa kanina nakabutang sa kilid? Ampo, alagad, antos. So kana og napaisa ka nga importante, amping ta kanunay, daghang salamat. Maayong buntag. Salamat, Seminarian J. Karon mga igsoon, atong hatagag tubag ang iyang awhag nga mo suporta ta financially. So muhatag na sa atong special love offering para sa seminaryo, para sa bukasyon. Daghang kayong salamat, atong pakpakan ang nanghatag. So kung doon na mo'y mga pangutana o na mo'y i-recommend, iari lang sa atong opisina, sigon pa sa gisulti ni Seminarian J. Kay ni Asya dinhi na siya nag-start diha sa atong
rectory hangtod sa sunod nga Domingo. Ang sunod nato mao ang pagbindisyon sa mga kandila. Namoy mga kandila diha, ari mo diri sa tubangan, daday inyong kandila kay atong bindisyonan. Pangari na mo, katong na kandila ba, pangari mo sa tubangan. Timan iha nga kanang kandila, dili na gamiton og anting-anting. Inyo ganinang dagkutan, pasabot, bungas pagtuo. Dili kay pagpawagtang sa mga duwindi, mga agta o uban pa. Kay ang tinuod nga dautan naa sa atong kasing-kasing. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo. O Dios, tinubdan og sinugdan sa tanang kahayag karong adlawa imong gipakita kang Simeon nga matarong ang kahayag nga magpadayag sa dalan alang sa mga dili Hudiyo. Santusa sa imong bendisyon kining mga kandila dungan sa pagdawat sa mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkatigom aron pagbitbit nining mga kandila alang sa pagdaig sa imong ngalan. Himua uban niini nga sa paglakaw namo subay sa dalan sa mga maayong buhat makadangat kami sa kahayag nga wala nay pagkapalong. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kung wala pa mo kapalit o kapabindisyon kandila, mamagitay pang bindisyon hangtod na gina karong gabi. Pwede ra mo balik dinhi magdaas inyong kandila. Ato sang pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mialagad nato karon, ang atong PIMAG, Dias Gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, love offering assistants, mga sacristans, atong parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Melchor and Arlene Hatamusa and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamatan sa nato ang nagsigig pamalit na tog slots. Ang atong SBF DAG para ni continue na tog bayad sa tong kumbinto sa mga contractors. Niabot nag 50,032 ka slots ang atong halin. Naapay 9,968 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya na ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 400 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG na natay halin nga 31,699, naapay nahibilin nga 8,301. Ato ning hotdon karong si Manaha kay aron limpyo na ta. Tag 100 pesos ra ni. Naasad ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. Niabot na sag 456 ang atong nadawat.
Nya katong atong itabang ni Father Arnel na apay 10,168 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot katong haligi para ni Mama Mary HPMM. Sa panahon sa nobinaryo ni Santo Niño ug siyang kapistahan, naata to'y special challenges. Na minimum challenge tag 900 pesos, maximum challenge 5,400, nasa extreme challenge 16,000 pesos. Sa minimum challenge nakadawat tag 179 ka buok, sa maximum challenge 9 ka challenges, o sa extreme challenge 7. Atong pakpakan ang mga challengers nato. So ang ato sang YouTube channel, padayon mo og suporta niini. So good naman sa ron sa month of February, atong sigihan lang gyud og view, like, share, nya subscribe katong o pa ka-subscribe. Do na sad ni siya tulo ka benefits. Una, makatuon tag maayo sa ato dinhing pamalandong, mas mulawom ang atong reflections sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, nga makahatag mog income nga ni sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Ikatulo, makalikay sa most mga scammers, kaya anhi man nato ipakita dinhi sa atong misa ang official nato nga mga information, labi na gyud sa inyong pagpadala og kwarta. Ay magpailad anang uban nga wa dinhi nato nabutang sa atong information. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Sige, manindog na ta. Pahinomdom di no kanang inyo mga bata nga dadon dinhi isod gyud sa simbahan. Pero kung dili gani relax, magsigig siyagit, sigig hilak, dagandagan, iba iadto lang gid usa sa gawas. Ayaw dinhi pugni dinhi sa sulod kay makadisturbo na sa atong tupad. Tagai lang higayon ang bata nga maadto mo siyagit at tumuhilak at tumudagandagan sa gawas. Mo nay ato dinhing hangyo, gamayng hangyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.